my harp, with my lute and 10-stringed lyre. I will greet the Lord with my song. I will sing of the ways of the Lord. Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaw sa Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa mahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niyang adto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, pataling hugi sa langit nung kaluoy, ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan nga among buhaton, ug liguna kami sa pagpanuman niini. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Niadtong higayuna, nakigubat ang mga Israel sa mga Filistihanon. Nagkampo sila didto sa Ebenezer, ug ang mga Filistihanon didto nagkampo sa Apek. Naglaray ang mga Filistihanon at bang sa mga Israelita, ug sa ilang panagsangka, nabuntog ang Israel sa mga Filistihanon, ug 4,000 ka Israelita ang nangamatay. Sa pagpauli sa mga trupa didto sa ilang kampo, ang mga pangulo sa Israel miingon, nganong gipabuntog man kita sa Ginoo niining adlaw? Dadon tangan higikan sa selo ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, aron ubanan kita niya ug luwason gikan sa atong mga kaaway. Busa nagsugo silag mga tao pag-adto sa silo, aron pagkuha sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, nga maoy naghulagway sa mahimayaong trono sa Ginoo, nga labing gamhanan. Ang duha ka anak ni Eli, si Opni ug si Pinihas, mikuyog sa sudlanan sa kasabutan. Sa pag-abot sa sudlanan sa kasabutan didto sa kampo, naninggit ang tanang mga Israelita ug miingon ang ilang tingog. Sa pagkadungog sa mga Filistihanon sa singgit, miingon sila, unsa may buot ipasabot sa mga Hebreo nga naninggit man sila. Ug sa pagkasayod nila nga ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo diha na sa kampo, nangahadlok ang mga Filistihanon ug miingon, ang Dios miabot na sa kampo. Ug sila miingon, alaot kita kay wala nahitabo nga sama niini sukad masukad. Pagkaalaot nato, kinsa may makaluwas kanato gikan niining gamhanang mga Dios. Mao kini ang mga Dios nga nagsakit sa mga Ehiptohanon, pinaagi sa tanang matang sa katalagman didto sa kamingawan. Dili kita mga hadlok ug magpakalalaki kita aron dili kita maulipon sa mga Hebreo. Ingon nga kaniadto sila na ulipon nato. Musukol kita kanila. Busa nakig-away ang mga Filistihanon ug nabuntog nila ang mga Israelita ug nanglayas ang mga Israelita ug namauli na sa ila. Daghan kaayo ang nangamatay kay miabot ug 3,000 ka sundalo ang nakalas. Nailog ang sudlanan sa kasabutan sa Dios ug namatay ang duha ka anak ni Eli, si Opni ug si Pinihas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Imo kami karong gisalikway o gibutang sa kaulawan. Ug wala na ikaw muuban sa among mga kasundaluhan. Mitugot ka nga pasibugon kami sa among mga kaaway. Silang nagdumot ka namo, miamong-among ka namo sa ilang gusto. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Gihimo mo kami nga kabasulanan sa among mga silingan. Gibugal-bugalan o giyamiran kanilang naglibot ka namo. Gimo mo kaming sanglitanan diya sa kanasuran. Usa ka katawanan taliwala sa katawhan. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Nganong gitago mo ang imong nawong, gikalimtan mo ang among kagulanan ug among kadinaog daog. Kay nangapukan kami ngadto sa abo. Ang among mga lawas giyatakan ngadto sa yuta. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Alleluia, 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 alleluia. Pagay ko ng Diyos, alleluia. Pagay ko ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayawi ka. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, miluhod og mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, "Kun buot ka, makaayo ka kanako." Naluoy si Jesus kaniya, o gihikap niya ang sanlahon og miingon, "Buot ko, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Jesus o gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa. Apan adtua dayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana. Apan milakaw ang tao ug nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo.
Hilabihan gayon niyang panhugilon og tungod niini. Si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabili na lamang siya sa mga dapit nga awaaw ug nangadto kaniya ang mga tawo nga gikan sa nagkalain-laing dapit. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Kining ato ebanghelyo karon mga igsuon, the healing of the leper. Dili kayo ni halayo sa atong kaugalingon nga kasinatian tungod kay nagatubang man ta niining virus. Unya taod-taod na gayud kita nga nagatubang niini. Unya kon usa ka tawo gali mataktan nining virus mga igsuon, i-isolate siya. Ipalayo siya sa kadaghanan. Unya ang sanlahon mga igsuon kinahanglan magsulob siyag itom. Unya magtabon sa iyang ulo ug takpan niya ang iyang mga ngabil. Di ba maumlay atong gibuhat sad karon, magmask ta. Apan ang nakanindot lang mga igsoon, bisan kon ang katawhan nagsalikway sa mga sanlahon. Lahi ang gipakita nga kinaiya sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kung ang sanlahon mga igsoon nag-isip nga hugaw sa iyang kaugalingon ug ang katilingban muhukom kaniya, ang atong Ginoong Hesus Kristo naluoy ug mihikap kaniya. Kaniadto mga igsuon, against the norm gyud na nga muhikap kag usa ka sanlahon tungod kay mataptan man ka sa pagkahugaw niini. Apan ato lang tat-unon mga igsuon ang kinaiya sa atong Ginoong Hesus Kristo ngadto sa mga tao nga mga masakiton ug sa mga nanginahanglan. Instead nga iya yung isalikway, iya hinuon nga gipaduol kaniya. Walang niya gipaduol, iya pagayod nga gihikap. Palihog manindog. Masaligon sa grasya o kaluoy sa Dios, muduol kita kaniya puno sa pagsalig ngayang dunggon ng atong mga pagampo diha sa atong pag-ingon. Maluluyong Dios, dungga kami. Maluluyong Diyos, dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay gihan sa Espiritu Santo sa iyang mga buhat ug misyon sa pagsangyaw sa kapasayloan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa atong nasud nga makahatag ang mga ahensya sa gobyerno ug tarong nga programa sa panglawas ug pag-amping sa kinaiyahan, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabato na sa hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami.
alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga makaambit na sila sa bangkiting walay katapusan didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Makagagahom nga amahan, ikaw ang nag-amuma sa imong katawhan pamatiyaw dungga kami, aron magapabilin kami diha sa imong gugma, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ginyo nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapahimuton ta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini mo tubo unta kami sa pagkasantos ug gitugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Hangay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa imong kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pusa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya. Luyog silang walay hunong sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dahil na nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos kay ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, karon paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo nga ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Baba ni Francisco ang among Papa, Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan na makaambit sa ginabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, San Jose iyang bana, sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila. Amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magdungan ta pagsangpit sa amahan gamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, mailayo sa nang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Kay mo man ang ingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Karon nato ipakita ang atong pag-inig sunay. Kalinaw kaninyong tanan. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy-i kami. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy-i kami. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan nato karon nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo kanunay ta nga mag-amping kanato paingon ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Kini ang lawas ni Kristo. Amen. As the deer panteth for the waters, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship
Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo. Sa kinabuhi nga makapahimuot gayud kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata for the protection against the COVID-19. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed and made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted, may they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Roch, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for Saint us. Pedro Calungsod, Pray for us. San Vicente Ferrer. Pray for us. Palihog manindog ang Ginoo mana kaninyo. Manausab Og kanimo. manalangin kaninyong makagagahom nga Dios ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang lisa dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong buntag kaninyong tanan. May buta.